Ato tas dagta, mo ni guys, mo ni bagungon ha. Struggle man depod guys, manguha og bagungon. Deng agmig kamote, kay uling. Baog tao ba niron og hunas, ang kita na sa kalendar. Hunas man yung alas 7. So, na karne, gamay rin karne. Good morning. Kalakaton. Alam niya pa akon. Hi guys, good morning. Guess kung asa mi karon, pero di na mo na pag-ison naman kay luoy pud mo. Di mi karon sa Garcia Hernandez. Shout out ko sa ang pare diha, si Pareng Adrelo. Pare di ako sa Injuhang Baluarte pare. Oh, anja adto ba sa Miki ha kay diha nagsugba mi daari. Nagsugba mi. Anja adi man day wa man ko ilabot day. Nagsugba des chanpok. Anja ang kami igorang mukaan mo mga batasan. Dapat giding agni chanpok dos kaldero atong tanaw nugan sa kainalangan magud ko guys dito ko sa sakdanan kami mamaali kay na mas mamaali among giuban. Ja pag naog na dari di anay dineng agri di nagamong pamahaw. Di kamuti. Mao pa ni kamuti nga gipangamuti na dito sa kabangahan. Ya, puti. Pero bawa na siguro ni violet kaya hamang giunag violet ug yung agja. Saan ni man ni Chan? Iring ni Chan iro. Baboy ko nun baboy. The city naman sa buntag guys, hanap ng pakanon si Dalton sa diyang pramahaw. Dalton, good morning! Hi, good morning! Eat na ka? Eat na. Lagan man. Si Dalton ka na 2 gram po nas biyahe. Padung dami karon sa Valencia pro. Nahapit sa Medeiros Garcia. Amna? Sige, amna. Tambunan sa netang himisong kay galing mang doso. Kitag kan. Ubul-ubul. Di ni ba tuloy ka tuloy nag-trending? Hindi. Masaya lang mo doy. Sexual? Unudhon. Kani kuno guys, kani kuno guys nga. Asa may tawag ani ha? Ako no danay, nag-trending kuno nga nang gay. Kan nagkilar ni hay. Wag, nakabalita ba mo dadto mga sang tuig ah? Buhay pa to. Buhay pa kuno. Hali man na guys, swaki ba na orto zoom? Ano ba? Di mo ko kaila. Murag swaki no. Awa mga buhi nga corals. Awa. Kalamis kamuti. Kasi giming og kamuti diha. Dai amo dari sa kakaldero. Tami sa. Napalira ko sa. Kaya ba mo guys, kini guys dapat sa likod ni. Ansa kay ang pasusuman ko na lamang gibali sa tubang, di ampod mailhan. Ang kinsa mo kuno po ning brief dari gibilin-bilin. 1, 2, 3. One gaher man, one gaher. Okay. Dong mi guys, manguha og bagungon. First time ni nakaron. Ja excited ka adyo ko so bani ko ni sa ang video kay. Pakiton mo na guys ug saan pagkuha ang mga bagungon. Bagungon na gitawag dari sa Bohol pero ako kay bagon sa tawag ni Judas uban. Pero pakiton mo na sa porma sanggi pasabot nga bagungon. So ingan ni magsuot-suot dud sa katunggan kay katunggan ba tawag dani? Mao man siguro ni. Na mga mangroves. Hurot depod. Ansa may porma dan ati ha? Makit anra. Patanaw ko tin sa porma ti. Nalagi na wala. Ingana ansay porma ni ja. Mag-ingana ra gid ang porma. Baba. Kani mao na ni diha daghan no. Tapok-tapok. Kani guys mo ni bagungon. Pwede lang ta mag-unda kanina. Buhi ka ani te? O kana. Ame mo sa danan. Diha man buhi ni. Karon na tama nga dukwa kay umang nga. Guys na daghan. Halat. Nay dagan lagi magpalubong. Lapok ra ba? Pero gagmay pa. Dato unang to dagan ko. Mao ni ja guys man. Gagmay pa ni. Nana lagi nang Imposible po dog mahurot. Nila. Ngara man ni daghan ha. wala lapok lagi. Mao ni bagungon guys. Ako.
Kalapok-lapok pero okay ra kay di man pud. Para to dagang dagsa. Ato tas dagko ta, mao ni guys, mo ni bagungon na. Dagang na may tinumban dan. Daghan ni nanguha. Dapat sa Guys, gagmay pala man ni Ja pero mangita tag dako-dako. dari kira na dagsa. Mo kan mo magkatin ng baklapo. Sus lapok ra man di ay. Asa ba to napitatan ang bisigan dato sa unahan ni mo doy? Asa gibutang ng kamera dito sa kami. Struggle man daypod guys, manguha og bagungon. Pero na ko'y nakita na ito nga dako-dako. Na guys. So, nga na rin dyan purma na. Dako-dako ni siya. Wala pa. Iya, dako-dako. Masa po ni gagat na ni kaluga dyan? Ay, dako, nalubong. Na guys. Dako. Ya. Dami daghan. Pero sa problem kaya nakaligyo ko kapro din sa manin Ya. Mga ingan ni. Haman dapat na dako lagi. Nami to dagko. Yan sa manin mo. May lahat. Gitan aura. Tanawon rin mo. Kan si pre hap-hap. Dah dako dia. Akan sa dako naghap-hap dan hindi ka kita. Ano? Ja. Ha. Ako kaya ang kuha ka tulo pa ka buo. Haluod da sini mo pang negosyohay makanang imo. Wa naman Hindi ni mo ko ko. ko kita. Adto kasulod sang agi, happy makita nimo han magiagian. Okay. Naapog ka. Pangitag imo ditong espasyo nga wa pa na agi eh. Yeah. Dako. Nga nagaban-uban kas katenggan. Uy, tuwa daghang anak to ha, Dalton. Malubong ganina undoy ha, maigo nas mga kahoy. Pus Dalton guys, uban tapos Dalton guys. Dalton anak. Nak nak. Uy, uban-uban na, nangisira ba? Dalton! Ano man na? Nalipay ka? Sus, nalipay yung taon sa ka nakauban. Adyo pakita na mo, susun ka nagkalit, nakalapok-lapok ra ba ko? Yes, ya. Nagkuha ko tuwa dito lagi. Ano nakakita ko? Bawal na. There guys, oh. Oh, wow, daghan. Tapok. Gusto ko ma-experience. Guys, grabe. Nice ka dong experience guys. Dali ang kuha dia. Dia guys. Dia pud. Pero di mag-TV dali ka itong mga artist. Di basa. Wow. Ah? Tawagan si Ellen. See? Tawagin mo sa para pag sumagot. Alam mo kung saan. Dali mo kung saan. Oh, diba? Dagge. Oh, di ah. Wow. Dagge. Ako rin lagi kay lugas ko ka. Kaundangon. Kaya nalingaw ka? Nalingaw ka? Oh, makagahi di dagge. Oh. Wow. Wow, di daghan guys. Yeah, makalingaw. Oh. Sapat nagtapok. Kalingaw. Oh, di dagge. Wow.
Di ay kuan. Tulo ka buok. Tapok. Ya. Hindi pa niya. Tapos punuan ng saksik. Tulo ka buok. Yan. Tulo jadi ay. Isa, duha, tulo. Wow! Mga kagahi daghan nagtapok. Isa, duha, tulo, upat, lima. Wow! Lima ka buok. Iya. Di sa kadyo makitaan guys kay mo kuan sa slapok mo blend. Uy. Iya. Kalingaw no daghana. Yan guys. Di makitaan guys kaya nangalubang slapok kay sobra as kahunas. Ay daghana. Daghan. Oh, nalubang ko dari ah. Kagwanga. Kablingit na ko. Ay, ginawa ko kasi hindi nila rin pangwain. Pero di daghan eh. Diya. Daghan na pamitin ra. Ter, grabe na dyan ang lapuka. Nalubong ko na. Amura na kong nagbutas og lapok. Ang kamut. Para malingaw ah. Malaki. Meron din dito. Oh, guys, di panta ko mundang. Kaya nalingaw ko. Sige na mas daltog suwagit. Mudidi na. Ito nga, mundang na lamang ko. Mag-ilis ako guys. Kaya si Dalton mususo. Madugani kaya nagdadapo ko kanina. Kaya ingin mas tiri nga makalapok-lapok lagi. Na may gripo na to. Nakapaghinlo ko sa gripo. Nakailis na ko guys. Kaya day bata. Sinamok. Makasi nila. Ha? Pero guys, agang nakuha guys nga bagungon. Tunga po dito sa aho ang gibit-bit nga ikubag. Daghan po yung nakuha. Apit pa dyan kong disgrasya. Kaya nalubang ko din na makuha. Halos maibot. Diya timing po ding tawag na sundoy nga si Dalton nihilak na kaya nangita nagtutoy. Grabe lagi glapok sa tiil. Mo to dali ko pang himuwas kay naaman po ka ng gripo dito sa kilid. Madyo gani kay dapay kagawa dito maadyohon ra pag ipapahimuwas ra po ko kay si Dalton lagi nagsuwagit na. Nagdama ko kananay duster. Naniguro jud ko pang dag duster kay bawo jud ko makalapo ko dapat gani maligo pa ko. Pero usara man gida. Di ako gianda mo man ha masud sa bag. Madyo pas undoy kay to nagligo-ligo nas dagat. Bantay pa mo ko sa bata diya. Diya kay habag ba dya dari ka train sa mahog. So, nalipay lamang po ko guys. Kaya naka-experience ko panguha og bagungon. Di mo dahil lalim. Sakit mo dahil po sa hawak. Diya, awagan ko ko. Na ganun giadjog hinlo. Nakalapok-lapok. Man sa dyan sa lapok. Diya, manimaho kang lao. Manimaho kang pita. Mao dahil nga mahal po ng mga inga nagpalitan na ni Mus Mercado. Kaya di mo dahil paglalim manguha. Diya, kuan laman jud pud, lingaw laman jud pud og pareha na nga ignorante pa man ko lingaw pa pero og kanang panginabuhian na sakit na gas balik kawang nalingaw ko pero sakit agang balik kawang utang kagag dinuko-duko di pud lalim jud ba mo nga presyuhan pud ng nga ng mga kuan na pagkauna ja brato-brato ra ng bagungon kana jud ko ng mga tuway mga sapada ng mga shells medyo taas-taas jud presyo Abuna! Mamarigaw ka! Taro! Bangon! Ika! Kumbati! Kumbati mga insektos! Parang ang anod na! Kumbati! Paano dahil yung radi ha? Kupulihan na napo! Gusto si Ali gida-gida dagat! sa naligo ng mga badyo wala ko di ko maligo guys nagsuri-suri ako dari guys kaya si Undoy naligo naman ako na lang pa pero di na lamang ko maligo para tanaw ako dari ragod ninyo guys na dari mga nanugsok na mga kuan crabs daghan to na dagan to crabs makahilo siguro nito kuan Dalton! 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 Yehey!
kabit sing isda. Kini. Kinilaw. Akari puro malagi ni sili. Sisig, hala murag ara lami adjud kay daghana ka joy sagol-sagol. Problema dali mausap. Wa man ka ni sili na ni nga kasi Bisaya. Anay siling. Lagi ka nang hubag sa mga simod. Patay. Dili wa po ni namunihangi madam kay kasi di mo ganahan ba. Okay ra man. Sili babo. Aka na sili nga madara. Gamay ra jamo na. Manang espada ra kay basin dili mo ganahan. Igo-igo ra jud hubag na nagsimod. Dira jud inga mo budlot jud. Mo plaster na ko kay lamig sudan. Nana lagi mo iluto. Uy! Kini may gwapo ginamos. Madto kay kanin. Ha? Alam niya sisig no. Hi guys, nahauli na mi agamong kuha. Ug man ko na ipakita ninyo kay pamamputo na malutuon kay masang lamingon bisag mga sa kagabi kay manguha mi og magpako among Paris. So for today guys, Dani undoy kay niadto mas undoy sa ila mama. Kadas sa og sama ni bula-bula o murag ginisa nga kapajas. Pero guys maglawoy ni kay dayda sa undoy nga kubasa. Uy dapong pamantaw ning kubasa. Kaluoy ba yung taon pus kubasa. Day kubasa te. Sibuyas dahon para sa atong nilawoy. Kailan ihigop og nilawoy kay gauwan na pud. Of course kamunggay. Ang atong kamunggay, yung sabi nga naman yung nangigilo. Maghawan ako guys, kaya si Ate Ali, ito abisin na ito sa abuhan na galing. Asang ini tugluto daan. Si Dalton, maghawan pa man po ko. Lagi sayang man po kung tubig. Si Dalton guys, di ako mananigkaon niya. Hi Dalton! Manakagit na, mananasag panihapon na lang ipakauna. Niabot mi dari mga 4 na. Kaping. Kakaran lasing ko kaping kaya pawat papag kadaghan. Pahuway daghan, lihat gamay. Kapoy magudpod, biyahe. Makakuan pag biyahe ka na. Makakapoy, nakatagpilaw ka ko gamay sa biyahe ba? Murag na palig ang liyo kaya pag break pa, ingin man. Kaya na may kuan na sa Aginsularan na may kitrabaho ng karsada nga. Ara dyan kakuan ng karsada. Gamay, dyan. Kanang tagsa-usa. Agi, nalangan mi datuk samot. Guys, these are the ingredients of our nilaw for tonight. Wa manayloy so sibuyas rang dahon ng sibuyas nga lingin. Manamig panihapon guys. Ang panihapon ako. Apel ko siya. Di palupig. Manamig panihapon guys. Agamang panihapon guys kay nilaw oy arang lamia. Ano magdila-dila mo kuno? Haong busog. Haong busog yarn. Good night na dali. Good night guys. Maligo pa ko kay pakoy liguin taon baho-baho pa intang kong pita. Grabe guys, grabe enjoy ka adyo mamunit pero manimaho kang pita. Pero okay ra, worth it pang pag-adyo experience.